Kaya di may kapos na taga-SAP, taga-local PNP, apoy mga army, no? So doon natin search warrant ni Carmelo Tabada E. Nuera. Ano sakto? Why sayop mga ngan, apelido, sakto? Okay, kuan. Sakto was spelling kuan. Barangay Poblasyon Trinidad Bohol. Okay ra kagawad, no? So gina-issue ni ang search warrant nato ni Carmelo Tabada E. Nuera sa Office of the Executive Judge Talibon. Issue ni Asusina si Makalulot Crido, pwede ito, Executive Judge. So, ito ni June 21, 2021. So, ang search warrant is 10 days. So, ano yan mo, may kuwanta. Ang atong proseso ni kagawad, ang musod ragyod, searcher o ang photographer. Then, pwede nato rekisahon nato ang atong searcher o photographer o sa musod. Yeah, pwede to pati rin kayo, isa-search din kayo para ano, parehas. So okay. Na Searcher. basan niyo pa. Searcher. Atong ni posisyon nga sa Si photographer, sir. Photographer. only kwarto. Kwarto ra sa. Okay. So ingani ang kuan, ingani ka specific ang kuan. So ang court ga-allowed lang pag-search sa usa ka room, which is tayo sa ha. Parang dili tang kuan, di watay trampas. Which is mura mag basa. Keep and consider the first room at the right side portion from the main door. So the main door, right, first room from the right side. Kanira. Di na pwede sa sala, kusina. Pila ka kwarto mo? Duha, okay. Ug ikaduhang kwarto. So aware na. Bawal na ta to. First room naman nag-iingon. Right side. Sige specific. Okay. So badlongon pa niyo kagawad. Papasok lang ha. Lilinamin natin si photographer. Ako hatagan dyan. Searcher. Kayo mga witness at saka ikaw may-ari ng bahay. Okay. Lino So start na tayo. Oras. Walang ibang papasok, kayo lang. Anong oras? Walang ano. Alas 2:23. Okay, sige. Lista. Okay, sir. Kuan, ang among kuan. 2 to 3. Searcher. May buntag, mga igala. Benji Talisik, Healthy Visible. Good morning. Searcher. Ikaw kasama ka rin. Ang ato oras, alas 2:23 kalong nga kadlawon, no? Adlaw kalong nga Biyernes, pizza 25 sa buwan sa Kunyo, 2021. Inyo higala, Benji Talisik. Ato. Continuation sa itong live, mga igala. Kaling pag-implement ka lang. So, O search warrant. So nga ito sa usa ka konsehal sa barangay. Ay kang una. No? So, dito mo sud sa lain ha. Kwarto ra gid ang specific sa court. Sige. Sunod kayo. Ano? Kagawad. Kailangan makikita nyo kung paano pumasok. So, sunod na ni. Ang mga SACP sa Criminal Investigation Detection Group 7, apil sab ang Visayas Provincial Field Unit sa IDG Bohol, ang Provincial Intelligence Unit, ingon man ang kinini ang Apa to mag-search ha? Ikot to, ikot. Oh, agi. Matagal na. Ni suga na. Apil ang Special Action Force, SAF, Highway Patrol Group, HPG 7. Kining panimay ni
Konsehal Carmelo o Carmelo Tabada sa barangay poblasyon mga higala ang i-implement karon ang search warrant no. Masud tabi, masud ko. Wala. Gos, sud mo gos. Sud mo para kuan. Ato. Ato na pechat. Ana, ato kawan. Para makita. Ano yung gagawin? Gawin niyo sir. Butang mo, di ko magbutang mo. O sa labas ka na kuan? Ha? Boss na kuan. Kaya pulis pultahan. Sige oh. Oo. Nice, but dia. Ini kuat. Ya, lihat. Pilih mang mau plus light. So, dia kumapil ang kagawan. Iwan mo kumapil ito. Ha? Kapil mo? Duha rin ito na. At occupation ang ito. At least yung laban eh. Kagawan. Palukog. Oo. Kapil ka. Video, picture. Kapil na kagawan. Ada wat, surat video. Surat. Ano yung ilang ibutang, ilang kuhan ay Granada. Granada. Sumanino ang pagkabibinda karon sa search warrant kaya isus korte. Wala titawa na naman eh. Usao na naman. Boleh di sana? Ha? Di sana. Ini Nagibutang. tiba. Ini kisah. Oh, sama na. Granada. Granada? Granada. Granada lagi. Uy! Ay, pagtinir na. Boss. Posas. Kan, terus. Wah, terus. Makulbaan ito kini Granada. Makulbaan ta. Ha? Kini Granada basi bukuan. Ligawas ko mga igala kaya nanay nakita niya explosive. Hindi naman itabon sa namin tag...
Wala ka po. Awal ang puto. Nagabiyayo. Nagabiyayo. Silikon. Na? Nagpadayon ang pag-search karon mga igala. Tungo na. Paitan ninyo sir. Ay. Paitan kayo sir. Pait kayo. Pait kayo ba? Pait kayo inyong gibuhat. Mutan na kayo. Wat na unsa. Saksik di buong nasyon, unsa ko. Nabilit ako. Nabilit ako. Armas. Ha? May armas eh. Armas. Alright. Ay palabigan. Di apay daghan gibutang ari. Napay daghan gibutang. Umay ka na siya gada. Ano ba naghan ng giro? Oo, kuha. Eh, tabo. Ay, pauso mga bantay ka na dili ah. Pusas. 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 Pusas ko lang. Pusas sa kanan? Di. Ako matugay na kay kuan. Kasi nga. Ina na. Dali ano po nakabutang ninyo si Roy. Dali. Dali ba? Wala rin ako. Grabe po ninyo si Roy. Ay, mo ba rin nagbutang tangingan na gano'n? Matiyo sir, may baliw ko sir. Baitan ninyo si Roy. Bait kayo mo sir. Butan na kayo. Watay gimo. Ngandong inyo maning ibutang-butang ninyo ng mga armas. Dagang na kayo ng mga armas. Inyong ibutang. Bait na si sir. Lagi naging ako ng mga armas. Tutong bangko, para sa bangko. Ito ba ito ang kontra? Iwalis taman si pala ko no. Sino ang armas, boss? Baon ninyo. Saan ang oras? 45 caliber? Okay, pala. Atong baon. Wow, Sige. Nini mga tungura, diha karon sa palimay ni Consihal Carmelo Tabada, 72 anyos, kinsa kasabtang konsehal sa Barangay Poblasyon sa lungsod sa Trinidad, Bohol. Ang mga personnel sa Criminal Investigation Detection Group CIDG, Visayas Field Unit o ang Provincial Field Unit, no, diri mismo sa maong dapit lakip na ang mga personnel sa HPG, SAF, PNP, ilang kuman sa Provincial Intelligence Unit, sa Bohol Provincial Police Office, mga igala, ang meronda diri mismo sa palimay ni Consihal Carmelo Tabada nga resulta sa pag-sakmit sa dunay usa granada, armas o karon padayon pa ang search o susi sa kwarto ni Consihal Carmelo Tabada, mga igala. Bunso, ayaw malapit. Bait na kayo.
So mo ni ang situation karon. Pwede ito masot eh. Tara, masigin ko na ba na waduh, ini makuha dia tira gua mo na nyebutang eh. Muling sa tubig dulu. Good morning kang Ralph Condi Villamar. Pa-shout out sir, salamat may buntag. Speed Wobles matabay hap ni Bibol. No, niyatag ko yugta no sa operation kala mga gala. Dan pa imasas iloy tubig. Lupa dah ni kawan. So, sige. Kos ako lang kay dribble kos bigay. Kos ato name kos. Kung siya imong name. Nya lang, nya lang. Okay, sige. So, ay matungura mga igala. Mao ni ang gibo nga pag-search karon sa kwarto ni Consigliere Carmelo. Tabada, dili mismo sa iyang panimalay sa barangay poblasyon. Unsa ko ko sitio Purok 2. Purok 2. Oo. Purok 2, barangay poblasyon. Sa lungsod sa Trinidad Bohol mga igala. Ano ta? Magang Liwat. okay. Gawad na kayo nga lisensya na yung armas na gawad. Ako yung armas sir oy. Ano sa mo magpiniro ka na passport kad pagsud ko na ninyo. Okay mga gado papel na nga matuon nga. Tay mo kano sa among kung may magunit lagi armas lagi. Ano magunit ko armas? Wa kay kapagitan mo kagawad amo kang arestuhon sa violation sa R8591 pagupot sa illegal nga armas nga wala lisensya. Masay katungod sa pagpakahilom. Ang imong isulti, pwede ka limiton. Hindi mo batok na mo ang korte sa Pilipinas. Dapat kasi mo matulog kagawad. Protocol na kagawad mo ang usasana. Ibasasan no ni matungura. Si Consigliere Carmelo. No, ano sir, ngingana mamini mo ngiha mo amon sige mo ana sir. Ano lang tuloy. Batay Good morning kang monaog og mosaka. Pasat out ko Boss Benji no, mataban niya. Sumoni mga tungora mga igala. Ano lagi na tay armas?
Inis nakuha ato sa pag-search. Asa sa kami smoke. Tapat dito. Ano? Gagamay lang. Tingko tari, Loy. Asa ka? Ano lang kari kay. Sunod na na granada. Sama po na yung gibutan. Ano yung kuha na? Loy. Sumang eh, lumatungura. Di ko na like rice niya, right? Oh, mana. Unsa pa na Loy? Ita ninyo. Mga papel nga mga dagang mga po. Unsa na sir tres? Ate. Ano sa kasi? Unsa man Loy? Di ko kay bawa na sira yung naaban na diha nga wa man may mga butang mga nga na diha. Ama na mag kitabo. Ano na yung mga nga na diha. Car Ano naman kay NDF? NDF ka? Pero kaning nakuha ning kuan, wa ni labot sa kaso ha, wa man ni kaso ning magkupot ta og kuan. Sa kuan. Terus. Ay mo slide. Ayun. So na, mana. Ito ni awan na ito apple ha. Bilhin ni apple to. sige. Asa dito sa asa sa kilid. Di sa dapit ni nakuha. Dili mo ni kuan do. Mo na mo basahon dai. Palingkura si. Likod. Are ka kagawad, are ka. Dara. Abi man po. Yung witness para ano, matagal yan. Alikos. Kaya nabigrada. Jagos. Sige, sumali. No, ako dito ni. Ha? Apple lahi deh. Atanan. Ilala gitu sih. Dok lagi. Asa yang kon? Kos ako lagi reviewin kamay. Imo ning grada almas ug. Kaya na mahitabo sir. Dili nako. Oh, na isa mo susong kwarto kons. Pag suod ko sa mga pulis ko pag kuan na pag gubaan ang ahong kuan. Isot ka na sa kagawad. Nadi na sugay na. May video kami. Ang nagubaan ang abuhang kuan nagtapok ba mi dito sa luyo kay nahandog pigi kahong anak mi ginaho. Kinakusay mi dito sa kusina. Pero juro sa Hindi na mahitabo. Hindi na mahitabo nga na ako'y mga ikaning armas. Kaya wako ko'y armas. Wako kasuway yung ngay armas nga magdadakong armas. juro sa pag-search sa mga operatiban nakuha magiging sa mga kwarto. Ibutang lagi na. Kaya nagitapok mi dito. O sa to mga dokumento nga nakuha Kaya kons. bawa na. Anong nanay mga dokumento niya? Pero tinuod ni nga kuan kanang aktibo ko kalento sa usa ka kalihukan. Di. Aktibo ko sa akong trabaho sa NGO. Dili kay unsay kalihukan nga akong ikong kalihukan. Unsa ni nga NGO cons? Pardik. Okay. Ang imo designation participation Former local coordinator. ang imo trabaho ang sa man Coordinate sa pag-awhag. tanang programa sa amuhang NGO. Pero at that time dili pagkatukon sila sa barangay. Konsehal ko di konsehal pa bisan sa konsehal ko sa barangay. Ika 2020 man ko Nilingkod. nag-resign. Ano resign sa katong imong kuan organization nga NGO. Oo. First time di mo ni pagka-konsehal cons. Ito sabi. Mayro pa. Ang imong committee ba? Committee on Health I see. and Household. Na ba kay imong imong isulti about aning sa imong pag-reason balay pag-search sa may mag-isulti nimo? Ako ano sir kaning tanan nga nang ebidensya nga kunuhay inyo gihatag na gini nahitabo nga ako ning mga armas o kanang granada, dokumento. Dili na mahitabo nga nang tinir ko nga na kay kahibaw kong illegal. Kahibaw kong di maayo. Sukad. Wa gali ko kagunit ng mga mananapa. Sa branch yun. Ang imo ni mo atol ka mo tubag sa korte.
Tay mahimo sir. Executive judge. Pero kini inyo ang dagko man nga mga kaso. Ato lang karon ko sa wa ko labot ko kay igol ko nag-cover. Ang police may ni implement sa warrant sa imong panamay. So mana sa kos. Ang ako isip ko sa media, igol ako ni saksi sa kaning moong kwan pag-implement nila. Salamat ni Cons, Carmelo Tabada, no, konsyel sa Barangay Poblasyon. Kos, gamay lang imong name, Kos? Alan Namok. Bali, ka ba man ni konsyel Carmelo, Kos? O sino pag-iala ka konsyel Carmelo Tabada, Kos? Si Kagawad Tabada, siya yung tao niya, siya bulihok kung say kuas mga kalihukas barangay mga activity niya sukad nga dihal siya sa barangay murag amo na siya makitaan nga naa na siya permis barangay may serbisyo sa mga tao din Pero about yung nasaksihan na to ron nga doon na ko ang granada, armas sa iya pa naman yun, doon pa mga dokumento sa ito election ni. Kining nakuha na may nakuha siyang balay di po kumaingon nga iyaha mismo dili po maingon nga matubas mga tao nga gibutang adto na lang sa korte na to kanang kuan mo dipinsa siya isip na po siya katungod nga mo dipinsa siya ang kaugalingon. Sa pagkakonsel Tabada, okay na bandayan niya kaning aktibo siya sa kaning kalihukan sa mga NGO. Wala ko'y nakita nga siya na mga grupo nga giapilan lain gawa sa barangay wala dugoy nakita na niya nga kuan. Sige. Imong kuan ko sa imong committee chair nimo? Sa infra sa Barangay Poblasyon. Sige. Konsyal Namok no imong first name ko? Imong first name ko? Si Alan. Okay, Alan Namok. Si Konsyal Alan Namok mga igala mga bay no. Ang ato na hinabi dili bandugay. Ni matungora sa himong humaan nga pag-implementar sa search warrant. Ako sa bazala. Silvio ang model name. Muna ang search warrant no mga bay. Republic of the Philippines Regional Court Judicial 7 Judicial Region Talibon Bohol Office of the Executive Judge. The People of the Philippines Plaintiff Search Warrant number 21-2019 versus for Carmelo Tabada Yankee Nuera Barangay Poblasyon Trinidad Bohol Respondent for violation of Section 28 of Republic Act 10591 unlawful acquisition or possession of firearms and ammunition. Sumana siya. Ang gipirmahan mga igala, no? Ni Honorable Judge Asusina Macalulot Queredo, Executive Judge, RTC Talibon Bohol. Mo ni ang search warrant nga issues korte aron sa pagsusi sa panimay ni Konsyel Carmelo Tabada. Ato balik ka mga igala kining maong pagpangronda karon. Joint Operations sa Criminal Investigation Detection Group Visayas Field Unit sa IDG Visayas, ingon man ang Provincial Field Unit no sa Provincial Bohol Province. Nagsugod 2-3. So mo ni mga igala o niya apil usap ang atong Provincial Intelligence Unit PIU sa Bohol Provincial Police Office ang Special Action Force SAF o niya ingon man ang ang SPG Highway Patrol Group mga igala nga moy ni operate sa pagbitbit ang search warrant nga gi-issue sa korte o hinundan nga search ang panimay ni Konsyel Carmelo Tabada mga igala. Mani ang pinaka latest update og labas impormasyon balita. Joint operation niya doon na pa ilang operation di sa nato usulti tungod kay kanang kuan siya simultaneous operation no kay duha ni ka team ang Mironda og doon na pa ilang giprate mga igala nga panimay nya di sa usulti og aharapit nga matungura. Good luck sa CID 7 and the leadership of Police Lieutenant General Albert Ignatius Ferro ang
Director sa CIDG o ang atong Regional Chief Police Colonel Ireneo Dalugdog, ang Regional Chief sa Criminal Investigation Detection Group o man ang Provincial Chief no sa CIDG CIDG Provincial Field Unit, si Police Colonel Satur, Satur. Yang first name? First name, sir? Saturnino Isdigoy. Mga igala. So, mo ni, pinaka-latest update. May buntag kang Siputan Ledesma. Boss Idol, pasulubong niya hangyod alhim kung kuyabag, si kuyabog. Sa tarsier pa sila mga igala. Si Sumali mga igala. Sabay dito balik ta. Salamat maing buntag na karon dire sa lungsod sa Trinidad, Bohol mga kaisunan.